guys! Welcome back again sa my YouTube channel. So ngayon po is nandito po kami sa Mangrove Bay. So very amazing talaga dito guys. So dito po kami para kumain lang kami ng mga pansit guys. Kaya may nag-birthday kasi na kapitbahay namin. So ayan na, maganda daw po dito. So pack na pack. So tara!
Aray. Ano yan, te? Nilupak? Yang, ano yan? Yang, buhay. Oh my God! Sarap! Ay, joke. Wala ko po, guys. Naka-birthday mo, guys. See you na. Kain na, girl. Sarap. Hindi, takot ko yung cellphone. Bangsa ka. Hello, Jamaica. No? Mga tumbok. Pauna. Hmm? Ah. Paunot na lang. Ganyan na, kagadir. Dahapit na may abot ko doon. Wala, yes. Ayun, barikat. O, diba, bongga? Bihakot sa bayo tanan. Jumelo! Klaro. Okay, maligo mo yan. So, gwapa kayo. May nagwapa kayo mong kauban, guys. Si Jumelo. Shout out to Jumelo. Basta siya mga ex na Kiki. Shout out. Irok mo. Taray na ka single. Barot. Kapasar. Maligo mo? Yat, maligo mo, Yat? Hindi na ka maligyan. Ibuat po tayo sa init yung beauty oil. Netse. Lupad sa Manda ka, girl. Parang nung August na, nagsansul ako kag-lipton. Ha? Parang August, nagsansul ako kag-lipton. Diet Pilebi! Pakita ako kung saan paghungit sa daga, Bi. Hungit sa daga. Ah! Char! Ilog. Sa anad ba, oy? Ilog, barikat. Gusto ka tunte. Ari na, oy, ayaw, shooting na, ari na. Bili na kasi ikaw bago. Nagpakukan mo. Hata si baby. Ha? Hindi. Nakikaon mi, guys, kaya birthday. Oh. Kit-kit pa more bayot. Ay, dami kayo kit-kit ang kulura eh. Baik ko bunsab ka eh. Ang kamo, tira pa batch to. Left and right. Wah. Bika mo dikte. Shoutout sa mga kikiyats. Shout out sa tadang kiki diha. Ay? Shout out sa iyang uyab. Ah! Tumbong rin! Charot. Kung usa kay inok-inok naman eh. Pa! Saan ko maghungit eh?